you watch sa Facebook so karon kabalo ko nga dili ra pud ako ang nakadungogan ni kana bitang mag-ingon-ingon ka na makita nyo sa TikTok or sa Facebook ba karon na moingon ba nga nganong pag naa man tas bukid makalimot tas problema ba ana bitong labi na nang makadungog tug mga tingog sa langgam bullshit nang katarungan ha ataka ra mong istorya sa mga shout out ko sa mga nag-istorya ano mag-ingon-ingon nga pag nasa bukid layo sa mga problema bullshit ha ang mga tao diri sa mua ha nangawala na diri sa bukid tungod sa problema nang lakaw na nanarbaho kay grabing problema diri sa bukid unya karon mag-ingon-ingon mo diri sa bukid way problema litsi man siguro mo ha ang amo to nangadto nag Manila nangadto naggawas nangadto syudad kay ngano ang bukid puno problema way bugas way kwarta wa tanan unya karon mag-ingon-ingon mo diri sa bukid way problema basig nagtuo mo ko na suko. Naayaw gid kun yung pagalaguta ha. Pataka-taka man mong hatag-hatag og mga motivation sa Facebook. Liksi man siguro mo. Maghatag gani mo kuan ka tinuod. Basig. Kami diri sa bukid. Dugay na mi diri sa bukid. Puno mi og problema. Walay bugas, walay sudan, wala tanan, wala. Wala. Ano ang ayaw mo pagpataka? Litsi mo. Na. Makadungog pa gani ko utro nga mag-ingon-ingon mo anang inyong mga kuan diha. Pamitlok kun tugid mo. Ayaw na gid mo pag-usap-usap bukid way problema. Puno og problema diri sa bukid. Puno. Nang di mo magpataka. Ayaw gid ko niyo bikla ha kay nagdugay na gid ko nagigila ng mga istorya ninyong walay mga klaro. Dili tinuod. Na.